Sarge, mau ni mo pirma sa imuha oh. Oh, Mang, chef. Mo ni. Tama mo inom ka ni kay grabe na yung mga vitamins. Patindog gini, Mang, tama yun mo ni. Sige, ina gyud. Patindog oh. Apon on. What? Tindog na. Nya, si resulta. Nya, perting lamian oh. Ngagi mang. Anak. Oh, dungagi. Anak kanya mang. Oh, anak mang. Oh, dungagi mang. Para mo sayo ka mang. Dancer na ka na mang. Oh. Anak ka mang. Anak. Oh. Karon mang kay nahubog ni jud ka. Pakitae ko si mong sayo di abi. Ayo di mana? Putig kamay saba makin mga tao dia. Napay sounds perting kusuga. What? Tuon ta mo babe. Pura magkamoy ray tao dre. Hoy, kasaba ba niyo dre? Ay, sakto Sarge, kaya naabot ka. Imuwasan eh. Saba kayo nagpahuway ko dito. Asa ra ko nang pahuway kaluyan? Kaluyan nga. Kaluyan bitaw ka tumboy ra ba imong gihatag sa ko ha? What? Unsa naman ka Sarge oy? Diha nang kamo piyaik nga nakahalok na kaniya. Sayo pa si amang oh. Ay sa palunga Sarge kin sayo pa si amang oh. I-restro na yung speaker be. What? Ay naunsa mo taong ka Sarge oy? Kano sa ako ng speaker na i-restro? Resibo siguro. Dili. Kabalo ko kung sa resibo, kung sa restro. Restro. Naunsa man ni Karel? Nuang man mo Sarge. Og nagdagan mi nagsayaw ka na. Pero kining nagtambay ra mi dire, binuang man ang imo. Tos restro. Tiyo ipihanta mo ron, mahanap ang tiupe. Sarge, pasiloan agud mi Sarge. Usa man ni nga wala man ni restro amo ang speaker. Oh no. Sos, dili na pwede kay nasulat na ko diriya. Mao man ka Sarge. Restro daw. O ang inyong bayranan 5,000 na siya. O pirma. Pirmay mang. Kadali lang Sarge ha. Kay lahi akong papapirmahon ana. Kadali lang Sarge. Pirmahon? Kinsa nang puna iyang papirmahon? Bang, asa naman tayo mong kauban? Dugay man kayo. Sarge, mau ni mo pirma sa imuha oh. Ayaw, di ba? Dagan ka man lagi. Dali mang, sayog balik. Sayog balik.